Mateo Kapitulo 23. Gisaway ni Jesus ang mga skriba ug mga Fariseyo. Ug miingon si Jesus sa mga panon sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. 2. Ang mga skriba ug ang mga Fariseyo na naglingkod sa lingkuranan ni Moses. 3. Busa, buhata ug bantayin ninyo ang tanan nga ilang ginaingon kaninyo. Apan ayaw ninyo pagbuhata ang ilang ginabuhat, kay sila maayo rang mosulti apan dili mobuhat. 4. Nagabugko silag mga mabug-at nga luwan nga malisod pas-anon ug ila kining gibutang diha sa mga abaga sa mga tawo, apan sila gayud dili gani molihok niini bisan pinaagi na lang sa ilang tudlo. 5. Nagahimo sila sa ilang tanang mga binuhatan aron lamang sa pagpakita ngadto sa mga tawo, kay ginapalapad nila ang ilang mga pilakteriya ug ginapataas nila ang mga burlas sa ilang mga kupo. 6. Ug kinaham nila ang mga halangdong dapit sa mga kumbirahan ug ang labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinagoga. 7. Ug ang mga pagyukbo kanila diha sa mga tiyanggihan ug sa pagtawag kanila rabay sa mga tawo. 8. Apan kamo ayaw kamo pagpatawag nga rabay, kay kamo adunay usa lamang ka magtutudlo ug kamong tanan mga magsuon. 9. Ug kinahanglan walay bisan kinsang tawo dinhi sa yuta nga inyong tawgon nga inyong amahan, kay kamo adunay usa lamang ka amahan nga naa sa langit. 10. Ayaw usab kamo pagtawag nga mga agalon. Ayaw usab kamo pagtawag nga mga agalon, kay kamo adunay usa lamang ka agalon nga mao si Kristo. 11. Ang labing dako kaninyo mainyo siyang sulugoon. 12. Bisan kinsa nga magapahitaas sa inyo sa iyang kaugalingon, igapahiubos, ug bisan kinsa ang magapaubos sa iyang kaugalingon, igapahitaas. 13. Apan alaot kamo, mga skriba ug mga Fariseyo nga mga maot, kay ginalukban ninyong ang gingharian sa langit atbang sa mga tawo, kay wala kamo mosulod ni magtugot sa pagpasulod sa mga tawo nga gusto untang managsulod. 14. Alaot kamo mga skriba ug mga Fariseyo, mga maot, kay ginasubad ninyo ang katigayunan sa mga babaeng balo, ug aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo kamo sa hatag-as nga mga pagngadyi. Busa mahiaguman ra ninyo ang labi pa ka mabug-at nga hukom sa silot. 15. Alaot kamo mga skriba ug mga Fariseyo, mga maot, kay ginalatas-latas ninyo ang kadagatan ug kayutaan aron sa pagdanig bisan usa na lang ka kinabig, ug sa makabig na siya inyo siyang ginahimo nga dubli pa kaninyo sa pagkaangayan sa impierno. 16. Alaot kamo magtutultol nga buta nga manag-ingon, kun may manumpa tungod sa templo, wala kanay bili. Apan kun may manumpa tungod sa bulawan sa templo, obligado siya sa iyang panumpa. 17. Kamong mga buang-buang nga mga buta, kay hain ba'y labaw sa bulawan o ang templo ba nga maoy nagahimo sa balaan sa bulawan? 18. Ug kamo manag-ingon,
Kun may manumpa tungod sa halaran, wala kanay bili. Apan kun may manumpa tungod sa halad nga anaa sa halaran, obligado siya sa iyang panumpa. 19. Kamong mga buta, kay hain ba'y labaw ang halad o ang halaran ba nga maoy nagahimo nga balaan sa halad? 20. Busa ang manumpa tungod sa halaran, nagapanumpa tungod niini ug sa tanang anaan niini. 21. Ug ang manumpa tungod sa templo, nagapanumpa tungod niini ug tungod sa nagapuyo sulod niini. 22. Ug ang manumpa tungod sa langit, nagapanumpa tungod sa trono sa Dios ug tungod sa nagalingkod niini. 23. Alaot kamo mga eskreba ug mga Fariseo, mga maot, kay nagahatag kamo ikapulo sa yerba buena ug sa anis ug sa kumino, apan wala ninyo buhata ang labi pang hinungdanong mga butang sa kasuguan nga mao ang hustisya ug kaluoy ug pagtuo. Kining mga butang kinahanglan gayud unta nga inyong pagabuhaton sa walay pagbiya sa uban. 24. Kamong mga magtutultol nga buta, ginasala ninyo ang usa ka buok nga tagnok ug ginalamoy ninyo ang usa ka buok nga kamelyo. 25. Alaot kamo mga eskreba ug mga Fariseo, mga maot, kay ginahinluan ninyo ang gawas nga bahin sa baso ug sa pinggan, apan sa sulod kini sila napuno sa panikas ug sa labihang pagpangilog. 26. Fariseo nga buta, hinlui una ang sulod nga bahin sa baso ug sa pinggan aron ang gawas nga bahin niini magamahinlo usab. 27. Alaot kamo mga eskreba ug mga Fariseo, mga maot, kay sama kamo sa pinaputi nga mga pantyon nga sa gawas managpakita sa katahom, apan sa sulod kini sila puno sa mga bukog, sa mga patay ug sa tanang kahugawan. 28. Sa ingon usab niini sa gawas ninyo, kamo nagapakita nga daw mga matarong sa tubangan sa mga tawo, apan sa sulod ninyo natugob kamo sa kamaot ug sa kadautan. 29. Alaot kamo mga eskreba ug mga Fariseo, mga maot, kay ginabutahan ninyog mga pantyon ang mga propeta ug inyong ginadayan-dayan ang mga bundo sa mga matarong. 28. Sa ingon usab niini sa gawas ninyo, kamo nagapakita nga daw mga matarong sa tubangan sa tawo, apan sa sulod ninyo natugob kamo sa kamaot ug sa kadautan. 29. Alaot kamo mga eskreba ug mga Fariseo, mga maot, kay ginabuhatan ninyog mga pantyon ang mga propeta ug inyong ginadayan-dayan ang mga bungdo sa mga matarong. 30. Og makanayon kamo kun makaabot pa kami sa mga adlaw sa among mga ginikanan, dili gayud kami moapil uban kanila sa pag-ula sa dugo sa mga propeta. 31. Sa ingon niini nagamatuod kamo batok ra sa inyong kaugalingon nga kamo mga anak di ay niadtong mga nagpatay sa mga propeta. 32. Hala, pun-a pagayod ninyo ang
taksanan sa inyong mga ginikanan. 33 Kamong mga halas, kamong kaliwat sa mga bitin, unsaon ugod ninyo paghiling kawas gikan sa pagkahinukman ngadto sa impierno. Tungod niini padad-on ko kamong mga propeta ug mga makinaadmanon ug mga eskreba nga ang uban kanila inyong pagapatyon ug igalansang sa krus, ug ang uban inyong pagahampakon sa sulod sa inyong mga sinagoga ug inyong pagalutoson gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa. 35 Aron nga diha kaninyo pagapanilngon ang tanang dugo sa mga matarong nga naula sa ibabaw sa yuta, sukad pa sa dugo ni Abel nga matarong hangtod sa dugo ni Zacarias nga anak ni Barakias nga inyong gipatay diha sa kinatung-an sa templo ug sa halaran. 36 Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, kining tanan moabot ni ining kaliwatana. Ang kasabo ni Jesus tungod sa Jerusalem. 37 O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta ug nagabato sa mga sinugo nganha kanimo. Sa makadaghan ipangandoy ko ang pagtigom unta sa imong mga anak, maingon sa himungwaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako, apan nagadumili kamo. 38 Tanawa, mabiniyaan ug magamingaw ang inyong balay. 39 Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, hangtod makaingon na kamo, dalaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.